to, di ba? Makitan ka to nato karon mo. Oh, ato lang paningkamutan nga makita ang bato nato. Ah, sige. Magbuwag tag pangita. Ikaw diha. Nya murag ako diri dapita. Ah, nala sige. Sige. Kung kisay makakita nato, musinggit ha. Sige. Ha, kusog yun. So, sagit ko kusog. Ah, Sige. sige, sige, sige. Nay acting na to. Ati-ati Ay, ka. ama, pakonti kayo noon ron. Istingan lang gud. Siya oy. Ah! Nanadiamon! Diara! Nanabon! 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 Nagpa-discuss ka no? Gamay-gamay sa ka no? Mamatay na! Nga, manguante ka kundi ni Mao! Ang taon ka eh! Di man na maoy! Kato ba nakita na tong kandik, ibabaw sa ditso? Oh, kanding magkaha! Oh, kanding maghapon na! Unsa na kasi ang kanding? Kanating gilawig di mong gikuan di na mao! Kung may lain, gigutom na ako. Kalira. Sus! So, makaway klaro ba ni mo eh? Ano Mao dali? Kato bang kanding? Basta ti manina, makakita kag kanding at ako gitlog pres ni Mugnang, mao to! O sa ato pa, gwapo ditong kandinga. Pre man akong nahong. Kay gwapo nito ang itlog! Ang itlog di ay, kung gagaingon. Magsulti, galhal ka lang. Nga, asa mo to na to pangitaon mo itong kandinga ron nga. Huwag mo to na to makit eh. Kini na lang oh, pwede naman ng kandinga. Tabaday, tabalnori sa lang kandinga, mutaon pa gyud. Eh, padayon ito pangita eh. Nakaw ikaw dito. Kaya ako, atur po ko dito. Sige. La! Ala! Ala! Ay, di mao! Di mao! Di bitaw mao! Bagay lang to ba? Ingon bitaw kung di mao! Suko mga dayon! Ala! Ala! Di lagi mao! Di lagi mao! Ayaw! Ha? Ito ka? Grabe init ko eh. Manamin ay. Nya, nasultian ni tanan? Oh, tanan gid nay. Naghana ra bag na ibong nay uy nganong si Sir Marlon ang makigsulti o dili si Eusebio? Nga ingon ra ba sila stricto kay na Sir Marlon? Na, ilang tamusupa ka na de. Ang importante, manambong ang tanan. Manambong man gyud sila nay. Kay gusto man sila makaibaw kung sa ilang tuyo. Basta, nasungko ninyo tanan ha? Ula ginay. Na, ang importante ra bagay manambong gyud sila. Kay kung di sila katambong, wala na. Di sila kapuyo diri. Ah, kagrabe sa niya no? Aw, may katarungan masad sila kay ilam sa dingyuta. Aw, mao gyud. Oh, saan naman? Ha? Manatay, may bawa na tanan. Tay, unam lagi day tuyo ni Sir Marlon tay, daghan na bigyan ng utan na. Sasay. Ipungutan na. Mawabitan lang ipahibaw sila, ipanungko na to. Kaya ron sila mahibaw. Oh, yan. Unta ba? Si Sir Marlon, di pa si una sa kong tadaan. Kuno sa iyang tuyo. Pista ba ron? Mag-eleksyon sa pista. Kuno sa mga kasayuran ba? Patambungan lang sila dito ng Domingo. Ano mo sige, magsususay, kuti-kuti man sila. Ay, ginoon mo din siya. Maupaw kag samot do. May kisugo daing tao si Marlon dito sa bukid. Naayabot ko diri ang mga anak ni Nadensyo ba katong mga daga. O bitaw da? Ano mo dito? Doon na lagi ko ni meeting karong Domingo nya kinahanglan ang tanan mo tambong. Kay doon na importanteng isulti. Saan mo kayo isulti? Wa po ko masayod pero moadto ko man no. Aw. Sa minaan ako, dugo na yung tambungan. Ay, ayaw lang day. Ako lang mo tambong. Ikaw lang mo. Oo, dili, mayo nga, ikay mo tambong. Oh, sige, ikaw ko. Sige, ako lang mo tambong. Kung unsa ilang mitingan dito, may baora ka, sultihan tanya ka. Ah, sige man no. Parehas sa marag ako yung tambong day. Silang tanan, naibaw mo yun na.
Ako ibin lang si mong mama pagkamatay adto. Mao nga, mutuman gid ko sa iyang panugon. Usara gyud ako ang ipanugo nimo mano kung magkatubang na mo si Marlon. Usa man na pare. Ipahangyo si Tio Silvio nga katugay gamayng luna daplin sa sapa katong wanay tubig nga sapa ba. Oo. Ipahatag lang unta to. Dugay nagyud kay kung hinangyo ato mano pero hangtod karon wa gyud tubag si Tio. Mao na. Mao lagi ni akong giingon nimo. Ang gikinanglan unta adto, ang imo ra gyung paluap. Sao nga? Nilunga man ka, nahilo man sa ka. Tulo na bitaw ko sig hangyo ato mano. Pero wa gyud ko tubaga. Pero karon na sa nabalik sa kung nahuna ba may kay magkita man mo si Marlon, do na gyud okasyon, do na gyud meeting, may isgutan nimo ba. Pero do na lang sa gud gibatian dito mano eh. Gamay ra kay good. 200 square meters raman to. Sakto ra man na himo ang ahas baboy. Asal di lang eh. Kay ako nang isgutan dito. Unyas meeting. Ako gi makigsulti ana, mangunay kog sulti ni Don Silvio. Aron makamat mo siya. Ayaw lang manooy. Itugol lang tana ni Marlon. Unya atong paminawon og musulti bagyud siya ngadto sa iyahang papa. Basta, karong Domingo, tambungan ko na kanang giingon nila meeting. Ay. Wagid oy. Sus. Abot ko ilan ni Teryo eh. Naibong ko to siya ano na ako dito. Ayaw gig sulti ha. Kanding atong pangita. May pag mag-ampo ta nga. Pakitaan to na tong kanding nga. Kay, klaro, mirinaryo kita gid. Dato kita ni. Lagi na paingon. Pero ato lang lahirong pag pangita na sa kanding ha. Saan man? Ikaw sa hapon, ako sab sa buntag. Sige. Pero, atong trabaho, tingalig din na tagapalit og bugas og sudanan eh. May problema. Sa swerte yun lang. Kung kita na tong kanding, pila ra. Mamalik ako sa kabudigang bugas. Nya, atong sudan, May problema gyapon. To ang may pispa ni Juanita og ni ni Jan. Ato to pudong palit. ay ani na lang, ato na lang paliton ang tanang pabrika sardinas. Para wala luto-luto. Bisan. Mao na ginang panahon naman nga makakita ka tag panga sa unon. Naara ba si Rosemary Monte? Habis kay Gligs. Kapoy ba nimo? Bisag kinsa atong pangasawon kay makurtahan naman unya ta. Pero ako kana lang nang duol dire kanang kailan na ta. Pero sa dili pa magtukod gyud tag balay kanang duha ka andana. Ako ang primerang andana, ikaduha lang imo ha. Ambisyoso biya nimo. Kapuya ka anak kong saka. Problema magabutangan man natong calculator. Si calculator. Kana akong musaka god, calculator bitaw na. Amaw elevator. Buang. Parihara na basta na ituro. Sabari ay. Kaya si floor pohon. Ang kaluyan da. Ako nang butangan og tugpahanan sa helicopter kay mamalit mo sa helicopter. Anya kanang bungbong na to, imon gyud natong swimming pool para nindot. Para mo dahil tari sa ana. Ito lang. Kaya magaway dugong si Sabila na. Oh, ato di pala wayon na to. Oh, Memo. Dihara. Kaya na may. Sa minteryo mo kayo yung trabaho. Bitaw. Gadi na mga tawa na. Taga-darasaan mo na sila, sir. Pero na sila magtrabaho sa minteryo kay mga sepulturero mislang duha. Aba,
Sultihin na sila sa tuminsay. Hoy, kamong duha ba? Sawan. Doon na tayo meeting sa sunod adlaw. Adto sa may butika. Nang hagnaw nimo. Wahira ka ay. May unsam ko ng oras ah. Di mo sulti day. Bawo pa lang ka. Kaya ito nasa ko. Sleepy. Ha, oh, day. Alas 10 minus 1 equals 9. Do you understand? Galo nito ana rin. Ang tarong hap. Tinarong ra ba ning ako ah? Pareha dito. Tinarong mo sa niya ako ah. Sam ka isog jugab? Ay, ito eh. Hina lang. Imo man ang tuhuan ng huwag na anak. Malaban jugad niya. Ha? Sila natural ako ginang labanan kaya ako man kauban. Hoy! Saman! Nita gimugbat? Uy, Sir, why? kamong duha ba? Wa mo yung mga batasan na? Kailan mo niya? Oh, anak ni Eusebio. Dugdong, di kaila ikaw kung wala ka kailanan niya. Buya ka mo. Galon kay gab. Sir, Sir karon. to err is human. To forgive is divine. Tarong duha ha? Kamong duha ba? Aron di mo mga football ini. Pagkat-on mo pamatasan. Ay, unsa bang kay? Murang paggawa tayo palaw. Ibaw na bitaw ka, unsa na? Di ka mo gustong mausap yung birthday. Matngon mo. Mas mong birthday? Ah, sir. Ako sir, gusto ko mo uso birthday sir. December 25 sir, para nga pinaskuhan. Gusto day ka nga balhino ni mong birthday. Gusto day ka. Kung pwede lagi sir, December 25 sir. Pinaskuhan niya na ka sir ha. Oh, ha? Nabibiro no? Ay, Sabi ka! Sir, pas lang sir, permente lang akong birthday sir. Luoy na imong kauban ha? Nga maputa na. Silupong ko na yung dako niya. Sorry sir, pasensya lang kay kaana sir ha. Kahila sa boy eh. Bawa. Ikaw ba, sunod ay kali-ali. Kali-ali, makituan ko doon. Martial arts ta sa una. Martial arts. Maangin ang kalaki ni niya. Bawa. Yawa, sagunin mo bala. Ano sagun mo ko ng bala? Ako rin nang ipagawa sa kong dila, inikap abot sa dila, ako mo ko. Ano nako? Tama di ay. Murag way bukog ng dila ni mo. Ang ano, ang imo na ah? Napakila ka? Eh, di lang ko, dirty. Ang ano mo eh. Punibuto ba tong gato? Kagitiyo ni mo. Buwag lang magulbagol ni mo. Jesus, dito ka tira ay. Kamugiro biya nila. Ay, pagsalig, gilabanan ti ka. Ayaw pagsalig, nga isaw ko. Pero ba? Aray! Lagi ay.